Panayong pag-investigasyon sa Fire Department sa duha ka mga dagkong sunog itabos dakwen sa Mandawi ni atong miaging adlaw. Mipadaan na sila og samples gikan sa fire scene aron masosiyang sa ilang central office. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, sa labing uhing kalambuan, labi na ning sunog nga nahitabo sa barangay sentro na Palga na karong hapon ang ikatulong nga patayng lawas nga gituhang iya sa na missing nga batan-on. Samtang investigasyon kabahin sa mga insidente sa sunog padayon pa nga gihimo sa taga BFP. Sa unang sunog ni atong Lunes sa Barangay Sentro, gibanabanang 195,000 pesos ang gibili ni ining danyos human milamoy sa kabalayan sa usa ka compound. Duha ang namatay sa insidente, sila si retired Judge Gerardo Hestopa ug asawa ni ini nga si Luella. Ang ilang apo nga si Jeric gisuwayan paunta nila pagluwas ni adtong higayuna. Samtang sa laing sunog sa Barangay Tabuk, gibanabanang 450,000 pesos ang gibilin nga danyos. Kapin sa 170 ka mga panimay ang naabo gumikan sa hitabo. Mikuha na ang mga fire investigator og sample gikan sa fire scene. Mga wire, mga bala, kaning ash. Positive gali, sakto to mo ang cause of kanang initial na mo nakuan na initial to na cause. Okay, kurang hypothesis mo gyapon na siya. Hala testing. Samtang mipadala karong adlaw ang Kapitolyo ug hinabang alang sa mga nasunugan sa Mandawi. Lakip sa ilang gipanghatag ang bugas, kaldero, banig ug mga muskitero. Samtang karon lang yung hapon na Bob, nakita na ang lain og ikatulo nga patayng lawas gikan mismo sa fire scene diha sa compound sa may Barangay Sentro. Mag-alas 2 karong hapon na diskubrian ang lain nga patayng lawas Bob. Diha kini mismo nahimutang sulod sa CR sa gihulagway nga suok nga parte sa maong panimay. Sayo ni Bob, nag-schedule unta ang taga BFP og alas 3 karong hapon balikan nila ang area aron nga hilingon pagbalik ang fire scene pagpangita sa 21 anyos nga si Jeric Hestopa sa lain na sa punta nga quadrant o bali area sa maong balay ang mooy siksikon karon sa BFP pagpangita apan sa wa pa kini giingong mimando ang tagduma o tag-iya sa balay nga mopahiling sa ilang caretaker og sinaligan sa balay agi og pag-andam sa pag-abot sa taga BFP karong hapon. Dito na nadiskubrian Bob sa giingong CR nga portion sa maong balay ang patayng lawas nga gituhang iya sa batan-on beyond recognition na sab kini kahilabihan na sab nasunog ang maong patayng lawas. Gibutyag ni Fire Inspector Kyle Brian Lauzon ang Deputy Fire Marshal sa Mandawi City Fire Station nga ilan ang gipahiling sa PNP Crime Laboratory ang maong patayng lawas alang sab sa kumpirmasyon kung kini ba gyud ang katong 21 anyos nga si Jeric. Kahinumduman kini si Jeric mao ni siya ang gibalikan sa magtiayon nga retired Judge Gerardo ug sa iyang asawa nga maoy luwason unta samtang nagdilaab ang kayo sa ilang panimay. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa Deputy Fire Marshal sa Mandawi. Sa may CR, second floor, sa may pinakalikod na banda sa kuan. Pinakadulo na dyan. Isuko sila sa pagtungod na para mo tanaw before may mo adto. Kaya karon na stress mo ato yun may. Kaya mo tanawon. Kaya mo move me isa. Move me of tikas quadrant. Baguhay lang ba pipila ka minutos lang nakalabay na pull out na sa area ang maong patayng lawas humansab nga na proseso sa taga Soko, PNP Soko ang maong patayng lawas. Samtang nakahaya karon ang patayng lawas sa magtiayong Hestopa, na-cremate naman sab ang ilang patayng lawas ug ana karon ang wake sa usa ka funeral parlor sa Dakbayan sa Mandawi. Mao kanang latest Bob gikan dinhi sa gawas. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.